Gikatakdang susihon sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga proyekto sa lungsod sa pinamungahan nga sentro karon sa kontrobersya. Una nang nag-viral ang public CR sa Barangay Tahaw nga may balor og 1.1 billion pesos. Gani mismo si Governor Pamela Baricuatro ang personal nga miadto sa pinamungahan ug gisusi ang naasuyng pansayan. Giparehag ni ini nga ang iyang mahatagan og katin-awan nganong miabot sa ingon ni ini nga kantidad ang naasuyng public toilet tungod kay kwarta kini sa katawhan. Samtang matud sa DILG Cebu Province nga ang lungsod sa pinamungahan recipient sa Seal of Good Local Governance nga gihatagan og incentive fund gikan sa ahensya sa susamang kantidad ni atong December 9, 2024. Nakasumiter na usab ang LGU sa mga documentary requirements, apil na ang detalyado nga kwintada sa mga gamit sa proyekto. Apan natingala ang DILG nga nauna man ang pagtukod sa maong CR nga unta huwaton pa nila nga madawat ang notice to implement niadtong October 6 ning tuiga. Gikatakdang makigtagbo ang opisyal sa DILG sa mga opisyal sa pinamungahan karong October 28. Nauna nang gipadayag sa mayor sa pinamungahan nga wala pa nila mabayri ang katukuran sa CR ug walay basihan ang mga migawas nga akusasyon sa gobernadora sa ilang proyekto. We'll try to check the construction of the project. Kaya naman tayo mga engineers along with the documents, mga specs, whether the program of works conform with the specification that is being constructed. It's not worth 1.153 M, no? Pero muna nga, we'll just wait for the ILG to do the inspection.